Nakalaka mo gayam, parti lang ti katawan nga inuulit-ulit. Isura mo dita. Kiday. Daday. Pena ka. Suruan na man ti assignment ko. Assignment mo, pahin niya dito ang assignment mo. Magbigay kano ti parti ti katawan, daday. Nga inuulit-ulit. Magtiti katawan nga inulit-ulit. Yun, daday. Ni mami mamuti pagpasuruan. Dali dito yung obraag. Ay mami mami. Mamay! Suruan na man ti assignment ko. Paano ka assignment mo? Suruan man ti anak mo. Ti assignment na. Lakayan mo. Dagarod o obraag. Sakpay lang mo ti pa. Paabot nga assignment mo. Kaabay mo lagarod atan tulugan cellphone ti ko pa. Mas am mo mata assignment na. Kanya ti assignment ko anak. Magbigay ng parte ng katawan na inuulit-ulit. Ay apo, lakay. Nakasimple dahil nga paspasuro sa anak mo. Din pa'y masango. Dagarod o obraag. Sige, kwa anak. Kili-kili. Ajay, kasjay. Kili-kili. Ang kasday lang lakay. Inuulit-ulit. Kili-kili. Apo. Ituloy mo na anak sa dati ko kapili ah. Oh, suruan ka anak mo. Wen. Ay naapo, obrain ti tao ka. Nya data assignment mo? Magbigay ng parte ng katawan na inuulit-ulit, daday. Inuulit-ulit. Anya daje example ni mama im? Kili-kili, daday. Kilikilay? Yun, daday. Nakalaka mo gayam, parti lang ti katawan nga inuulit-ulit. Isura mo dita. Kiday. Oh, kiday. Tel. Kibong-kibong. Gawin, surat mo anak ko. Bumagsaka lang itay, daday. Basol mau. Sure data anak ko. Sure ka, daday. Wine. Isurat mo pa yung anak ko. Subsob. Saan sa magpaypay sa atin yan, daday? Iyan Mike. O, di ba? Subsob. O, di ba? Inulit-ulit kinagana. O, subsob. Isurat mo pa yung anak ko. O, bilbel. Ito di ba? Parti di ba kayo? Oh, bilbel. Oh, inuulit-ulit kinagana. Oh, surat mo, bilbel. Ang surat mo pa ay ukal-ukal. Tumibay. Oh, di ba? Parti ng katawan. Oh, surat mo. Talagang sama nga, pakabagsakak ati, daday. Saan na nagkaw? Sure data. Sigurado, makapasagat ta. Sure ka, daday. Oh, isurat mo pa yung anak ko. Kabkab. Apay parti ti bagiti kabkab, daday. Ang mananag ko. O, niya tinagapon ti kabkab. Bagi, daday. Oh, di parti ti katawan na nagkaw. Oh, surat mo. Kabkab pa nagkaw. Awan saman day tuyan, daday. Mabagsakak saman di tuyan. Ano kung magagapo nga mabagsak ka nga eh. Oh, anya tinagapon ti kabkab. Bagi, daday. Oh, bagay. Tinagapon ti kabkab. Oh, di parti ng katawan na nagkaw. Oh, surat mo. Kabkab. Naman day tamang mga kabkab dita. Yung parti ng katawan. Oh, di ba? Nagapon ti kabkab. Bagay. Oh. Kiday, kibong-kibong. Yung parti ng katawan. Na inulit-ulit. Ay naapo ka nga laklakayan. Umay ka man di unod. Awan manan ni daday.